Ang hunahuna sa tao dili sama sa hunahuna sa Ginoo. Ang mga plano sa tao dili sama sa plano sa Ginoo sa tong kinabuhi. Isaiah 55 versikulo 8 hangtod sa 9. Kay ang akong hunahuna dili sama sa inyong hunahuna, ug ang akong mga laraw dili sama sa inyong mga laraw. Nag-ingon ang Ginoo. Sa 9, kay sama sa kalangitan habog kay sa yuta. Ang akong mga laraw habog kay sa inyong mga laraw, ug ang akong hunahuna kay sa inyong hunahuna. Mao na igsoon ayaw gayud pag hunahuna nga ang imong hunahuna sakto, ang imong gibuhat sakto, ang imong mga pangandoy sakto. Kung wala na maka-align ngadto sa Ginoo igsoon, hinumdumi nga ang laraw sa Ginoo, ang plano sa Ginoo, ang hunahuna sa Ginoo mas labaw kaysa tao. Walay pinakamaayo nga hunahuna igsoon kundili ang plano ug ang hunahuna sa Ginoo mao gayud ang pinakamaayo nato nga sundon. Dili kita mosunod sa atong mga plano lang sa atong kinabuhi, sa atong mga hunahuna na para nato mao ang sakto. Kundili sundo nato ang kabubuton sa Dios. Sundo nato kung unsa ang plano sa Ginoo sa atong kinabuhi. Tungod kay kitang tanan pinili sa Dios. Atong hinumduman sa kanunay nga kung unsa kahabog ang atong hunahuna, mas habog ang hunahuna sa Ginoo, mas habog ang plano sa Ginoo sa atong kinabuhi. Dili kita moingon nga kita ang pinakamaayo o kita ang pinaka-bright dinhi sa kalibutan. Atong hinumduman igsuon nga ang tanan gikan sa Dios. Adunay tag-iya na nang imong hunahuna igsuon nga mao ang Dios. Mao sa kanunay mag-ampo kita sa pag-align sa atong kinabuhi ngadto sa Ginoo, nga ma-align ang atong mga plano ngadto sa Ginoo ug ang atong hunahuna ngadto sa Ginoo. Aron ang tanan nato nga mga plano sa atong kinabuhi atong maangkon ang kalampusan ug ang kadaugan. God bless sa tanan.